Kuusa naman na nanapog ko si Reco Sug sa karon nga video guys, magmukbang ta. Awag ay. Na ako'y pansit canton, upat duha ka boiled egg akong gitunga-tunga. Tapos loaf bread. Mo ni siya ang pansit canton ala tambay. Sige at na nagsugdan na kay murag gutom na gid kayo. Shit. Man kayo maklaro eh. Excited ko, gutom na kayo. Imuha ang first nga paak. Nakakurog sa kong kamot. Oh. Ano? Perfect kayo. Perfect yun sa boiled egg. Usap na akong boiled egg. Mugod ni sa
Paborito din ako nga snack. Siguro. Yung perfect ay nga flavor ani kay di ko ganahag pure nga extra hot kay murag plain ra kayo di ko ganahan ludan ko. Ang ganahan ako kay extra hot tapos sagulan og chili man siya akong ginapili kay para makaduwag na pog medyo halang. Di gani kay sa halang. Uy, bakas ang halang guys. Naulog. Boiled egg din ang perfect ano eh. Busog na ko. Kahulog. Last ba? Ay, sing. Ko ba? Bisi last bite to. Kurog sa akong kamot. Excuse me. Busog kayo ko. Grabe.